Okay, iksunan, kasama, niyan sa minyong alagat sa kangin na Tifon Morales, and then my partner sa Black Diri, si Randy Tayat. Kumusta ka tanan? Kung ako pasultiyon, asap kita, always say a prayer, mga kisunan. Okay. Muna ang papanalangin sa itong labaw magkagagawin. Thank you kay Lord sa maghatag ka namang grasya sa matag adlaw ug sa tibok katawan ug kalinaw sa tibok kalibutan. Salamat kay Lord, salamat kayo. Okay? Bueno, ang suot ang pagkatong hatagan o pagtigano pinadakin susa ka babae nga napatago ng sagan nga Anet. Kini ibawatan duwa sa radyo ni Ri Arellano kay sunan ang atong sender si Anet. Naagi mga tao nga murag na adik gid sa sugal kay kini lang akong bana ambot na buang gid sa sugal sa manok ug kun nganong na problema ko ani ingon man gud ini ang mga panghitabo 1 2 3 o'clock 4 o'clock rock 5 6 7 8 8 o'clock rock we gonna rock around the night we gonna rock you all like a volleyball we gonna rock you all like a na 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 oh Tay, kauban yung mga kumpari. ay gika na sa naglalari Nanay mo lang malipayon man tayo sila. aw daog tingali ilang manok. Tuunan ko si Katay na nga, mga yukog barato. Oy pagpuyo diha tintin ay pagsipangayo ng imong amahan kay tagaan ka lang 5. Nanay, naising ko. Oo, may man ka kay tagaan ka man sa 5. Ako, asa ko na muhatag ng kanahan, may lang nagway kwarta, kay ay daga na ako. Ha? Animal gitaw hana. Sa chicks paborito. Biliba ginagawa ni mo, pre. Ay, mao ginay maayo yung kamugam. Bilib kay ko. Pakita mong sa imong manok ba nga labok ba? Maugit, pre. Sa tingan sa imong manok, pre. Karyo o sa tingan? Siak. Siak, ha? Siak? Oh, iki. Niniga gina. Siak, ha? Porbida. Niniga ka. Nga ba na ulbar kayo. Iki 47. Diba? Tama, pre. Kung may bawa pa lang ko nga kuyaw kay namulabok imong manok, murag rapido. Pero sus ngigab, bunal dito, ngiga. May ipustahan tagdako. Sunod, pre. Karoon namin ko na may tigbakay. Pustahin na ko, pre. Oh, nausap na yung tingog bay, ha? Nausap naman sa yung tingog, ha? Nagganti ka. Sige, pre, pustahan na natong maayo. Okay, pre. Ayaw ka mga ka. Gamon ko ning mayor si Eki. Pagkondisyonon ko ning mayo. Aron abot sa Domingo. Kondisyonan kayo. Sige, ito naman. Ato tanitos, tinamay na eh. Silbrit tanito. Kadaog mo taron. Porbida. Nga, tagaan ka kwarta rin talyo. Gawa sa mong daog, tagaan mo ka. Palit na vitamins manok. Saman, kar. Sige. Una lumungad to tinahan. Apasan ko. Apas ka na. Ibalik sa maning tangkal kinis Eki. Ike. Sige, Eki, ha? Relax ka lang dyan kay gikan ka para bas kumbati. Naanay imong lawag ya, ha? Ugma, palitan po ka na kong vitamins, ha? Oo, palitan na kang vitamins para ready ka na karong Domingo, ha? Dako, ni mong away karong Domingo. Kay dakong pusta ang kitagana para ni mo anong adlaw. Mao nga, pahuway sa nga, ha? Dahil, ikaw din, ha? Ayo, tagay na dag para palit og sudan bi. Lami kay kaon og baboy da. Baboy, boy. Napamang kayo sardinas, diha. Pati lawas sa tag baboy karyo ay naunsa. Maduhan na kasi mana nga nagsigit ang sardinas. Madugay tugkan tag himbis ani. Ay, nun sabi ka ni, may gani na kayo na sardinas. Ang ubang gani diha, wa man gani kaon. Pero kamo, ay, nanay sardinas, reklamo pa mo. Wa na may sardinas. Oh, ang utang dito. Lo, udi kay kwarta. Wa. Pero tigid akong labuta sa umbana kay bisag nakadaog mo ingon lang gihapon nga way kwarta. Unya, Naday, wala good kay laing sudan. Sige na lang daan yung sardinas. saom ng amahan nimong way buot tihi kaayo. May man siya kay sige lagkaon og lami ang sudan ug man siya mga kumpare. Magpapoy sa tananay, uy. O tili pa manok. Ay nak ay kabala ka nak karong gabi katilaw na kaglami. Magbaboy tananay. Manok atong sudan. Buang, naglamig yung among inom ni Parita Moy og Parisyo ta, pero buang, mauti nga lang naigukog dali kay wa man day may kaon. Sige lang mag inom, pero sige lang. Na may kaon tres bahay.
Dili lang kumukaon. Day! Dayanit! Oh, nauli na day ka. Ay, skari ka kay. Igutom ko da. Pwede may kaon dito. Sige lang tagay, way kaon. Ay, nalimot may oy. Ay, skari ko kay gutom ko. Tuan ay sinuka dito sa lamisa. Gibutangan. Gitabunan to na ako. Kaon na lang itong imo. Manami kaon ay. Gibilay ka na magsudan. Hutda to ha. Recorded by X Thunder Gaming. Gutom man yun rin. Ay, gani kalami kayong sudan. Di ang kagkwarta ni asawa na ko ay. Nakapangutang sa tingali ni. Bayran na sad ni. Pero, sige lang. Dami kang sudan ha. Sabas ko kaon. Pwede nakakaon ni Karyo nga akong bana sa sudan nga akong giluto. Wasi may bawang ang iyang manok mo'y akong giihaw ug mo'y akong gipasuwa niya. Unya, pagkaugma na. Please let me go. Well, I will... Okay, kay huma naman gulawag na ako sa AK. Paimnunin ako si aneng vitamins para kondisyon ug maayo. Kay happy trubang Domingo. Ako na ning hatod ditong AK ang yang lawog. AK, baby. Yan na imong pakal, so, with vitamins, ha? Oh, diyan imong oh, wa naman sa AK dinis tangkal. Ha? Nakabuhi mo tingali sa AK. Anet! Net! Ano ba kasama ba nimo? Nagkaon ko. Net! Si Rambo, kung manok, nakabuhi man tingali. Di nakabuhi. Nakabuhi sa AK? O naman siya din siyang tangkal. Wa magkabuhi imong manok ko eh. Ha? Asa mo di ay? Asa sa AK? Kato na imong gikaon gabi eh. Unsay? Kato giswa nimo gabi eh. Aperte nimo kaon mo to imo tong manok. Unsay? Anong imo man tao tong iihaw, oy? Wa man tayo sudan. Wa man kamuhata og para sudan. Sa pakyon minimo bang imong anak goto? Iihawag ba mo, oy? Ikataray naman tanong ko karong Domingo. Unsa ba ka? Ha? Nayabag. Pasensya na gid kay ka. Mihatag pagkag para sudan dito maihaw. Sama na! O, tinong babayaw na, oy? Kaahak ba ni mo, oy? Magkakedol mo na mo. Pwede sukuan ni Karyo kay giihaw man ako iyang manok. O ba na siya nahimo kay ikaw naman sa niya. Unya nakabantay ko nga murag nayabag gid ang akong bana kay murag magyaw-yaw naman siya nga siya rang usa. Unya, Saan man rin ako ron? Mapatyan ko aning paritimoy. Irabi yun. Iyara ba itong pinalitan o vitamins akong manok? Bakit oy? Pambato, rabato na ako rumanuka. Domingo, pita, oy! nayabag naman ni Karyo eh. Nagyaw-yaw man niya nga siya rang usa. Pita nga. Saan man rin ako, oy? Karyo. Ngano Karyo uy? Nagyaw-yaw mo ka ikaw rang usa. Ay, kupunta na. Ikay na kaingunaan niya, ha? Lo, ngano good? Imong giihaw ako manok. Itaray mo ito karong Domingo. Ngano mag-uol man ka nga na pa mag-iusa ka manok diha. Ang anak na itong giihaw. Kanilang tami imong giihaw, dili si Eke. Wow, mas may man to kay dako man to og kana atong ihawon gamay ra man na. Di pa igong ato sudanon. Atay, Hoy, di pa manikas diha. Atay. Ilom diha. Oh, sige lang kihag diha. Sabot ka bati ng naong nimo. Ha? Kana na lang, tuan isabong day ka ng anak kaliwat man nag-isog. Da, pasag di lang ang mahal mo tintin oy. Dali na. Mudaw ka ni tatay, kanang baratuhi ko taya. So, para. Baratos na ninyo. Hakba niyo, ay. Saan ba rin ako ron? Dako na rin gastos paritin mo sa laog sa mga vitamins sa ito, manuka. Eke, pasailuhan tao ko, Eke. Narubo tao ka, sorry. Matay juga ni paritin mo, eh. Matay pa. Matay juga ni paritin mo, eh. Ikaw na lang ako paglaom. Alanay, tanaw si tatay. Murag nakigsulti siya sa manok.
Katong anak bitaw sa atong giihaw nga manok. Nabuang na gitingan na tawhana. Murag nalisuan na nas may pangisip. Hasta manok, iyang ipakisultihan. Awa, nay. Iko ang manok sa tangkal. Nabuang naman kani akong bana tungod sa manok. Nayabag na kang utok aning tawhana. Makadaog ba ka ni manuka, no? Nga dili pa man ni saktos dagang. Bebe, sorry mo na kami. Iisa na ko na si Papaw. Oh, no! Dagang iro. That's impossible. What amazing! Kataas ni Rupad. O kilabukan niya ang iro. O nahadlok ang iro. Bidagan! Murag madana nita. Gusto, trainingon ko ni dali-dali. Asa na ba itong props na ako parang manok, ha? Ang mura sa manok. Nga mo akong silbing ikontra niya. Adi, ara. Tanaw na to yung labok. Naguulay ko sa kahimtang sa kumbana kay murag wa na gid mahimutang sa diang giihaw nako ang iyang manok. Unya miabot ang adtong Domingo, nangana sa amo sila si Paritimoy ug si Paring Kanot. Unya, Kusta na itong manok, pre? Si AK-47. Kondisyon niyo kayo, pre. Giatiman nyo rin magpayo. O gigastuhan pa kayo ng vitamins. Mga dako kayo gianda pusta si Paritimoy, pre kayo, pre. Kining may problema takang iki, pre. Pero may lain kong manok, pre. Nasigurado yung mudaog tag. Basta-basta 200%. Pre. Ano sa'yo problema ang iki? Ano sa'yo si iki? Namatay, pre. Ha? Sa'yo matay? Gam na to siya ba ipalitang vitamin yun namatay? Ano sa mga kaya ako tabuan ka namatay man si Ike, pre. Giluan man, pre. Ha? Ano siya giluan? Huwag to hilu, pre. Posible nga sumraan tayo itong vitamins. Ano yote sa hinuon ni kalakihan noon? Taka lagi, pre. Ako nagtuo dyan ko nga, nakalitan ko sa vitamin. Nagtuo ko nga kato siya, nakalitan to vitamins nga imong gihatag. Basta nga siya kauyos vitamins ba? Piday, kidort ba yan eh. Saon lang, gisit na ako si Kernel Bulantang. Mapat yata ni di madayon to atong iki-iki. Madayon, pre. Hindi mo kulay manok. Mas kuyaw pa ni Ike. O si kuya ha? O sa mga manok ka, pre. Ang anak ni Ike, kung usa kang ngilngig ang amahan, masubra pa ang anak. Madaog lagi ta, pre. Ipaniguro ko na. Kung dili maganito madaog, paputol ko sa kong tumoy, pre. Bida sa dinuan ng istorya ha. O sa blang klase ang manok eh. Ang anak ni Ike, pre. O sa lagingan. Usi. Daog na, urida sa nagkalikiha. Daog lagi ta, pre. Ay, paminaw, ha. Kung daog ito kay manimaos man ni siya sa ginangatan sa iyang amahan. Mao nga, mag-wide ko ni siya maayo, pre. Bida, siguro ka pre, siguro ka. Ulagi, pre. Kung usagay kang ngiling kang amahan, mas labaw pang anak. Kay, kining iyang dani ning dani niyang panimaos. Gani akong testingan, pre. Paglupad niya, puwerting tasa. Niya morabag si Iki, rapido kayo, budas maglabok. Dagan kong iro, pre. Ay, bida. Ulagi, pre. Mao nga ihurot ang pustatanan mong kwarta, pre. Kay ako, uga pa lang ko yung kwarta. Ako yung pustatanan. Basta kayo mo na ulagi na. Paputul ko sa kong tumoy, basta mapildi na. Kung mauna, naratanta na, pre. Hanap, pre. Ato na itong tigbakayan, pre. nadungugid na ko ang ilang gipanagsultihan. Nadagid og eksplikar niya sila si Paritimoy o Parikanot. Mga pag-adto nila sa buwangan, nikuyog ko kay gusto sa kumusaksi kung tinuod ba ang gisulti sa kanahan akong bana. Unya, kayo, siguro gid ka mamudaog ng ano? Murag gipangulbaan mo ko anak Karyo. Daog na lang kita, ani. Ay, dagan mo ganing iro, manok ka. Ida Karyo, kung saan na nagpapildi, maputlan makakagtumoy. Salig lang na ko, anit. Mudaog lagi ng ato manok. Sige, ustapod ko, mapildi ganin ang manok nimo. Ako'y mangunay og putol anang tumoy, ha? Pre. Ato na sumunod sa tada, pre. Sunod na ta. Dali na. Aray sa may dayan, ha? Tara, pre. Good luck ninyo. Hinaot nga dili ka maputlan og tumoy-timoy. Recorded by X Thunder Gaming. Nanay Parikanot ang kwarta ha. Parikaryo, ihata si Karyo o si Karyo kay siya rin mo buhay na dito sa arena ha. Pre, kita ka lang gikuptang manok ni Kernel Bulantang. Maunay mo kontra ni Usi. Siya nga naman manok ka, pre. Dito, Usi nga na yung manok, pre. Si Atomic. Yes, kuya pa. Atomic, ma'am. Ang amo Usi. Pagkakidot. Sige. Lakaw naman sulto. Ato naman suridahan. Naunsa. Uy ka, Parikaryo.
ikaw ni bahal pusta, ihurot ng 20 mil. Mayo kaya kung may iyang isalikan sa kwarta. Siguradong pildi na ng among manok. Kagamay kay kumpara sa iyang kontra. At tumi ko ng iyang kontra. Balihon ko ni. Dili ko iposta ni pare Timoy. At ko na iposta sa kontra. Kay siguro mapildi ng ako manok. At least dili siya masuko kay mo na ugman gihapon ng iyang kwarta. At ko na iposta sa pikas. Kumpati! Usi! Kaya ka na! Pagpagibig ka manong ka! Pagkataas ng lupan! Kating pain mo! Luko lata sa botong! Kapiha! Pagkulang na mulabok na. Yes! Yes! Patay na ang kontra. Wala! Wala kalihok ang kontra! Patay na ang kontra, boy. Mudaong. Yes! Daog! Daog na pre! Pre! Patay, uy. Bidaog ta pre! Karyo! Daog ta! Yes! Pre, pagkawag ko magdahon, pre. Kada korsi ang kontra, pero nalupig man. Oh, pre. Nakadawat pag gindaris gawas taon, kay gijistihan man natuwa taon. Perbida. Pre, karyo, hoy! Pre! Dali. Pre. Ako ato daw dito ka, kay magsilibre ta. Ako ato daw magsilibre ta. Bila mo ka. Hindi ka makatuwa si mong manok, kami sa gamay kayo, lupig ang kontra dako kayo. Ha? Dili na mo yung kabilakan, pre. O sa'yo mo, may dasa di mo, nalipay ka dako kay kadaog, ha? Ang atong kwarta, pre, ba? Tuwa mo na kung iposta sa atong kontra, pre. O, nauntab! Limal ka, pre. Putlan ka sa gusto mo, putlan ka! Sa iluwatan ko, pre. Tungod sa kalagot ni pare Timoy na ginukdanay sa dito sa arena, kay putlan manggid kuno sa kumoy si Timoy. Karon naglikay-likay ng akong bana, kay suko magkaayo niya ang iyang kumpare. Mo ni akong problema kung saon ni nako. Wala ba may ikabayad sa kwarta nga napildi? Kay hanggaw ni akong bana, dito man gipusta sa kunta ang kwarta. Kay nagtuon lagi siya nga mapildi iyang manong kay gamay. Ay midaog man hinuon. Unsaon na nako? Unsaon man ni? Unsa man ko mong pasultihon? Anet. Sendo na to karong adlaw, Gulyat. Atong sindi natin, pre, si Anik. Anik. Oh, si Anet. Anik. O, mao ni. Si Inday Anik. Nya, nakaban na siya. Sugarol kaya, pres. Karon ang gisaligan lang manok nga si Iki, namatay man. Nadubo man. Nya, mauto nga, nay anak si Iki, mao yung gisaligan. Karon gamay man kasi ang anak ni Iki, si Usi. Karon ang nahitabo ati pres, ay ilang gitaris Usi, pero tiling gamaya, pero kita siya kung sa kamayong labok. Si Usi, ang gitagaan siya 20 mil sa iyang amigo, dito gipustas kontra, kay gamay lagi ang manok, kuyawan siya, 14 nakuha. Pagkahitabo, excuse me ati pres, pagkahitabo, gikulata mang Usi, ang katong ilang kontra sa Atomic. Oh, mo to kontra nila, ay patay sa Atomic, oy. Ang nahitabo ati pres, ang kwarta, dito niya gipusta ni Atomic, katong 20 mil, nga gihatag. Na problema yun siya, kay o, sa tuong daog to si Usi. Kay puti magamaya. Nya, kisay nagyatong kwarta. Iyong amigo, si Timoy. Nya, ang ingon ni Timoy ato mo pusta Sa sa ilang manok, kay sila. asa lang manong katong gamay. Si Juan, si Uy, Usi. halak ka. Mo na yung problema ron nila. Unsaon Nga nila. no, Or masad sila sa bayad, mga dili lang sila. dili man to iyang kwarta. Ang Bahala kuha ka to ni lang Timoy, ati pres. Oo. Ay, di kanor. Ay, kisa karyo to. Bamnoy, mga roba. Karyo ko, ito lang po isa men, Oh, ang ako pa to, ati pres. Pusta na ko. Oo, total, yaman gusto, yaman tuong kagustuhan. Kasi Iyang pasali siya man, kwarta. no? Buna. Kasi pasali, ati pres. Kana na problema, tsaka Hindi ana. na, siya. Ngayon siya ko, ati pres. Kay isog na itong manok, ati, o may ati pres na. Ang gatong gamay. Oh, di mo isa dito may iro ang iro mo lupad amo kanang modagan dayon kay pwedeng ko sugas lupad sa manok. Mao ba? Oh, unya nagtuo man gud siya nga ang katong 20 mil nga kwarta, tuo siya kang iyang manok di jud kadaog perti Mao sugas lagi. kontra isog kay naong. Mao na. So dito ni porsta sa kontra. Mao na nakaapan. May tagiyang kwarta, dili man gud ang kwarta. O kung unsay pagbuot sa tagiya sa kwarta, iyang gituman, aruay problema. Adok mo sindi kadaog ang manok. Bahala nagdi ka Ito, dao. Bahala nagdi ka dao. Total, yaman kagustuhan. Ang tagiya sa kwarta. Yan na ang problema. Di ba? Mao na karon problema nung kaana yun. Agkan bitong pagka hinari sa manok no. Agkan man ura na sila yung mga kuan at press na sila ka ng mga sabi tawag ana sa syudad kana sa mo ka nagatawag sa mo palupit kana bang kana bang magdag. Pero ingon nga
kanang ihaya ang lungon na sa likwaon dito. Ay, kadang Tawag ana. kuan sa nga na ani niya. Ano bang paswerte ba? Sino- Paswerte Oh. oh. Tawag na dire kanang. Panalang? Si tawag din sa inyo. Nasa iyo na murig panalang. Amo na Murig din inana, oh. sa amo dito probinsya tawag man nagpalupit, no? Oh, di Ngayon ay. nga, ngayon nga ang gapas kuno itrapo sa naong sa minatay. Oh. O para kuno daghang isda nga makuha. Mura ana bitaw. Mura nga isda Oh, pinaspasan. tinuod pa sa kana. Ngayon ana no. So kaning dire og ari ta dire sa kuan bala ang kasulatan naana na daan no sa panahon sa tong Ginoong Hesus kay ari ka dire sa Juan 19 Juan 19, versikulo 25. 23. Tapos si Jesus ikalansang sa mga sundalo dito sa cross. Gikuha nila ang iyang sapot o gibahin sa upat ang usa ka bahin sa matag sundalo. Gikuha usab nila ang bisti nga taas nga walay tinahian. Og ang mga sundalo nag-inglanay, dili nato kinigisiun, magripa, hinuon kita. Nana pagsugal sa unang panahon pa, no? Sa panahon ni Jesus, kasugal ang mga sundalo. Ini karong pagkasugala, kining pag tari sa manok. Daghan man kung uban mo pustaan ang tari, Ate Pres, kay dali ra kayong daog. Dali kayo makita ang daog, pero mao lagi. Pero karon Ate Pres, grabe ang tari sa kaka. Basta ko ang pusta. Daw- Naay magpustag 300,000 Kaka. Ate Pres, kaka. Okay. Naa sa Manila, dagko kay nagpusta Okay, sa una Di ba kita nang Basta gagmay si na ni kaka? EX, usa to yung apelid, usa to yung vlog, basta XALE nga kuan. Excel sa man. Yeah, XA. Pero Nya, sa man na gagmay ba ng kaka? Ay, oo. Dili makakita ang Ang tanan. hindi kay pusta Ate Pres, uy, dagko kayo. Udool ang mga tao. Grabe kayo. Doy? Piha lagi magtanaw ko kung higa na sa kakaroon eh. Bisa din sa dyan dapit, nagpupusta. Mabil, ang diri sa tuwa sa Cebu, mabil lang tag 30 mil, 40 mil. Grabe. Mauli pusta nila. Nya, sa to pa, kanang kakagal mo pa na ninyo. Gamo na nila, Para- di pres, napapag yung ilod-load ng kaka. Sa ilod. Naaman sila ibuhaton nga murag chemical nga ilod sa bakbas kaka nga mangisog mayo. Ilang ko anon mo. Kung makabati siya nga pakad siya mangisog siya Doy mayo. mo ba? Wala Di- na. Kanang kakalan ba? Kay di lagi napakanon ka na magbuhay ka ka. Oh, di pa ka nang tumakadlaw. Kay anak pa siya mangisog mayo. Diya, paimnon lang nga na ilang gingon nga load-load. Saan sila ipakaon, ana? Kanalang Namin naghan ba, ang uban, ilang pagkuhan, kanang mga uhipan, kanang mga langaw, kanang tinuod yun lang kinaon natin, pres ba? Kanang, ang Kaba-kaba. ilaong kang buhaton, kanang mga kubra, mo ilang Isabong. ano, isabong. Be. Ha? Kubra, grabe. Ay, dagagam tanawa na. Oh. Wa, isa di mga kubra, di mo mauna ito. Kubra. Mo ilang, ano, be. Mao lagi. Balik ta. Balik lagi. Kini na itabo karon nga ang kwarta na disquido so pananglitan og pabayad ron siya, mubayad lang jud ka. Ay sa umang nahitabo man, mga tarungan jud ka. Bayad, unya to, ya, dublehon. Aba man mingon Kay daog man. ang problema na kaingon paputol sa tumoy. Mo na ang problema ron ug putlan jud sa tumoy. Ingon mapil na mapilde. Putlan jud tumoy. Ay, dili lan. Ay. Dili dia maputlag tumoy lan nga no. Ay. Ang kwarta lang man na pilde ang manok daog man. Daw bitaw. Oh, dili siya maputlag tumoy. Problema lang kay dito niya na posta tigas. Oh. Pero, og daog ang iyang 20 mil, sa to pa, madoble to. Madoble oh. Sobra. 40 ka, sobra mo pa na. Pangitain lang bayad dong kariyo og pabayron ka misis og pabayron nimong bana pangitain lang pero importante nga dili siya maputlag tumoy kay wa na pilde ang iyang manok. Balik ta. Usat lan og ikapitanaon lang kanang kakaawes kaka. Pila na ka minutes mo last? Kadiyo to kayo, mga usa ka minuto kay... 1 minute ra? Oh, Ug lain mo to kung usang kaka ang nahibawan. pila rin mo Ha? Ano nga, pila? Usikin pa mag-hotel. Salamat mo na gatin tulumanon. Good ako, I'm puzzled. Talha RMN